May buntag mga igsoon. Salamat sa Dios piabot ang kabuntagon. Amen. Nay, asawagi ka nagsimba. Pag-abot sila balay, gusto niya pasanon ay yabana. Nakidako man yabana, di niya kaya. Nagakos na lang. Ingon ang bana, naon sa magka? Di ka kasimbahan. Ngano? Gusto kita pasanon. Ingon ang asawa. Hindi man magapasan. Dako man ang bana. Gusto kita pasanon. Ngano pasanon man ako? Nag-ingon ang pari. Nga kung unsay ako problema, ako pasanon. Anak na mga igsoon. Ayaw in taon mga bana maghatag og krus sa iyo asawa. Kaya dili nila kayang pasan na. Maayo pa ang asawa may maghatag og krus sa bana kaya na pasanon sa bana. Literal na pagsabot. Ampos pasabot na ato dawaton sa atong kinabuhi ang mga problema o unsa man diha ang mga sakit na lisod sabton problema nga mabot sa atong kina mga krus pa na gagmay na bukat na gaan daghan mga klaseng krus mabot sa atong kinabuhi ayaw pagdili-dili ayaw pagtalikod sa mga problema sa kinabuhi no ang mga krus ba kay kana sa ato pagdawat mao kini ang maghatod kanato ngadto sa gingharian sa Dios. Kung wala may amo, wa krus pa der. Puro man maayo, wa may krus pa der abot sa akong kinabuhi. O di maghimo kag krus para na imo pasaanon. Kaning pagdawat kanang problema, no? Kadaghan ang problema man jud. Ang ubang kay mo reklamo. Dool dayo kay Mama Mary. Kay problema Mary, problema ko ako anak, problema ko ako bana, problema ko ako ugangan. Ayaw, ado dayo. Ato ba nga? Ano niya? Ginoo, kumao na ni ang krus sa akong kinabuhi. Kaya ko Ginoo, ayaw ako biyai. Ana lang. Kaya ko Ginoo, kung mao ni krus nga ipapasaan mo kanako, kaya ko ni. Ayaw lang ako biyai Ginoo. Kay kung biyaan mo ako, malugmok ako. Wa ko'y lakas. Wa ko'y inspirasyon matubang sa mga panghitabo ng kalibutan adlaw-adlaw. Ana man. Amen. Kung mauni ang krus na ipapasaan mo kanako, kaya ko. Di man pod mo hatag ang Dios og krus na dili nato kaya. Kay baro man siya kung unsay nato kaya pasanon. Kaya tuod. Mao na ang pagsunod sa atong Ginoo sakripisyo kay daghan mga bawal daghan mga gidili sa pagsunod sa atong Ginoo. Kung musunod ta sa atong Ginoo bawal magmaritis buhat pa na maritis man tagihapon bisan bawal. Ang musunod sa atong Ginoo kinahanglan dili dumot man tagihapon bisan gidabawal na sa ato. Matinumanon man tasay ng ato gusto. Dili kita mosunod ng gusto sa atong Ginoo. Unya kato hikalimtan ang kaugalingon. Kaya man sa tentasyon man nato, ang tentasyon nato para sa akong pamilya, para sa akong kaugalingon, para sa akong bana, diha ra kutob sa ato, pamilya naglibot-libot ang atong
pag-alagad, ang atong pagmahal, ang atong atensyon, ipagawas nato sa atong pamilya, ato sa uban pod. Kaya kung ako, pamilya, ako, para sa ako, wa kakalimot sa imong kaugalingon. Minahal mo masyado ang pagmahal sa kaugalingon na ang tanan, mga huna-huna, mga pag-antos, mga para sa kaugalingon, dili, adto sa uban, at kalimti panagsa ang kaugalingon, hatagig atensyon ang uban. Amen? Muna, ambot pasabot na kalimti ang imong kaugalingon. Muna, ambot pasabot na ato sa unang-hunaon ang uban mga tao. Ato sa unang-hunaon ang mga tao na wala yung naghatag og atensyon. Kaysa ato, pinaagi nato, maka hinumdum sila sa Diyos.